Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Pero naamanggoy gisulti na ko ang mga bata. Bahay ninyo ni Francing. May problema man kuno mo. Naunsa man demos Francing ko rin na. Naunsa mo? Unsa ba'y naunsa maoy? Wa manggod? Ay, mulimod ka para bagyo da. Ay, wa lagi ma. Unsa bang problema ha ba? Ay, Kay unsa man day ang gisulti ni Dodot ug Miles nimo? ay, kun wa. Aw, wa man ka ha. Aw, di wa. Ay, tingalig ka tong gabi nga naglain ang akong pamati. Wa manggod ko musulti ni Francine kun unsay akong gipati. O ni ang duha, nagsigig pangutana sa ilang amahan. Mao tingali to. Gilain nilag sabot. Nagtuo silang nag-away mi si Francine. Kay naunsa man di ay kasmi ating gabi eh. Nganong wa ka man sa musulting Francine kung unsay imong gibati. Kung maunsa ka. Dili na mausab matan siyang. Angay lang nga dili na gyud mausap. Magpasalamat gani ka kay concern ni Mos Francine ug ang mga bata. Nahayuban diha nga sakop sa pamilya. Wa gyoy pagtagad. Baliwa lang kung unsay panghitabo sa suod mismo sa ilang pamilya. Gusto na matan siyang. Nakasabot ko. Ah, nagistorya pa gani ko. Ah, Ayaw ko sa pawi. sorry ma. Kapila naman ini mo buhata. Sa una, nag-iningon ka sa bini. Diyang gisultihan ti kami, ingon kang nakasabot ka. Hangtod ka nos aka magyumakasabot nga tinod anay na gyud ko rin na. Ha? Kanos apa? Dini da si mamatan siya, day ko rin. Mo may sultin isyot nga kung nasugatan pa ingo dihi sa ato. Oh, dinhi. Nya, sa may tuyo. Wa lang, misoroy lang. Dito siya gikan sa eskwelahan, miduaw sa mga bata. Unya diretso na lang siya dinhi. Mao pa? Oh, unya, unsa na may paminaw nimo? Ha? Unsay... Aw, Okay na ka? okay raman ko. Mitutok ka manggod na ako. Oh, wa. Kadiyot ay. Magkuha day ko lawg sa kabaw. Mitutok si Francine na ako. Ug sa labtunon kaayo ang iyang tinanawan nga rin ako. May hisaptan ka siya? Palagi na, nagatod na ko pa niyo to kuya Dudut. Igutom na ko. ikaw rin ay gigutom. Asa masan ko? Ay, kaya mama ko rin na, uy. Si Papa Francine manggudoy magatod doon upan niya to. Si mama. Si Papa. Ah, basta. Dugay si mama. Ino na ko si Mama si mong gingon ha. Ay, kukara kuya. Ingon man ka nga basta dugay si Mama. Anak bitaw na si mama. Dudot? Ay, lagot. Miles? Nawa, si Papa Francine. Nge, abi na kog si mama ko rin na. Oh, Nakaibuat. pasensya na mo ha. Dodot, Miles. Nga nalangay ko hatod sa inyong paniud to. Okay ra pa, oy. Kadiyot ha kay ako na ibukaron din sa misa. Kadiyot. Oh.
lami. Oh. Hala, minanti ka ang isda. Na, sige na, pangaon na mo. Nahipon Tagsa oh. mo ka pinirito, ha? O kunya, magpasalamat sa. O kunya, magampo, una mo kaon. Mm. Ah. Ako na sa'yo na magtubig, Kuya Pi. Mm. Pi, Ano? Kunya, nabusog mo? Oh, opa. busog kay pa. Kay lami man ang piniritong isda. Nahipon. Si mama ninyo ko rin mo nagluto niya. Nawa. Pa, nagtagan-tagan ba may Hmm. ganina si Miles kung kinsay mo atod sa panlito na mo? Hmm? Ingon ko nga ikaw, niya si Miles, ingon siya si Mama kay dugayan ko no. Si Kuya Dudot, yudoy. Okay, titinuod. Lain kay ka, Kuya. Na, gusto mo anak. Oh. Dinhiday ko no si Lola Tansya ninyo. Oh, Ginibitaw pa. Kitadaan may kisupaw. Lami kaayo. nya, giparisan ang soft drink sa kantin. Kadil. Ni Asya. Ha? Kinsa pa? Ikaw po? Kinsa man? Kinsa pa? Si Tito ninyo Greg eh. Oh. Ha? Hain man pa? Kadil ta. Iburag, mubiya na. Awa, pagkabakti na nga eh. Oo, lagi? Kailan tuloy mo? Oo. Unsa man, ganihar to siya? Di pa kayo dugay. Ikaw naman itong bilang taon niya sa sulti espilahan. O, murag, dali daw. Sige. Salamat. Nakunsa man si Greg din his may eskwelahan? May ganigin kapadagan ni si Apit na auto. Kaya kunwa pa, maabtang gabi ni Pransing. Nganong kalit pala ang tao may biya dong krigiyoy. Ingon ka, daatay laing tanaw. Ay, matagan na ning ka order sa manok nga itong yapit sa drive-in o drive-thru di ay. Kuan, Apit. Karoon pa ko may nomdom nga may importante dahil kung ito. Mga ingunaron yung rasa. Oo, niya kining manok dong. Dili to ka paniod to ag imong ipalitan na ani dok. Kuan, okay ra, Apit. Anong guday kung ikaw ang kaon, anak? Dili ka? Uy. Ang ganong dili ko dong rugi. Wala pa ko gabalibarang kaon, oy. Buyag. Pero, para kang kinsa makadeen tani dok. Ano pangutana, Apit? At imana ng pag-drive ni mo? Sorry, dok. Pag siyang matut nilang pagkaon. Dili di ay. Si Pransing di ay. Dong, okay ra ka dong? Di ba ging nagtaka nga at imana ng pag-drive mo di, Apit? So may problema ni mo. Magsugod na may practice sa graduation og mapa. Ma, Mao ba, Dudot? oh, Kadali gyud sa panahon, no? mo high school nagyug ko. Kinuo ko. High school na ko. Nindot ni Kuya. Dili na niya to maguban sa eskwelahan, Kuya, no? Kay grade 6 pa man ko nag-apply. Sak di lang. Inig high school nimo. Mag-uban na dya punta. Dugay pa. Ang uban na mo kauban no. Ato mo eskwela sa Cebu. Ang uban sa private. Pa Pransing. Asa niya di ay kumiskwela og high school pa? Asa di ay pa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!